Magtiayon sa lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental, Gibanhigan. Namatay diha-diha dayon ang 58 anyos nga lalaki human gipusil sa Purok 2, Barangay Caranoche ni atong Martes sa gabii. Samtang samdan ug padayong nagpaayo sa Bayawan District Hospital ang iyang 58 anyos nga asawa nga natapsingan sa tuong tuhod. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang magtiayon gikan sa ilang tindahan ug pauli na dihang Gibanhigan. Away sa yuta ang usa sa gitanaw nga motibo sa krimen. Sa tabang sa CCTV footage, daling nailhan sa otoridad ang upat ka mga sospek nga nasikop didto sa Barangay Buntis sa lungsod sa Bacong. Sa abag sa kapulisan sa Bacong ug sa intelligence operatives sa Negros Oriental Provincial Police Office, natultulan ang dapit nga gitaguan sa duha ka mga sospek. Laing duha ang giapil pagkasikop nga gituhuang kakunsyabo nila. Lakip sa nakuha gikan sa mga sospek ang upat ka mga kalibre 45 nga pistola, mga magazine ini ug mga bala. Kasong murder o frustrated murder ang atubangon sa mga sospek. Walay giluwatan nga pamahayag ang mga sospek, samtang nangayo ang pamilya sa biktima ug privacy. According sa biktima, sir, usay ni tira, sir, tapos ang usa mura backup reserva backup.